Turok din na. Bigan, sige makaglakaw. Yan, pinambalon, be. Be. Dala ni istak na rin. Nagalingan nung diyan makadito na, oh. Anong diyan magkamulok-lok? Nung sa mangga. Uy, nung sa mangga. Ani, uy. Bigla ka. Huwag mo eskwila. Sige, maghila ka noon. Nung sa kaman. Baka ulawa ko ni Ma'am Sarom. Iya kong gikasab. Ay, nadunggan sa ako mong crush. Iya kong gikasabaan. Ano naman? Biglang. Ha? Kasi ka, ma'am. Iwan mo ko na siyang kasabaan. Kasabaan? Oo, daw. Nagila ka naman noon. Ikaw Tawag mo akong kasabaan. Uy, naguin, kinsa man ko na dili mag-init ang ulo, anak. Grabe man niya. Ang akong si Arpirti magintay sa katanan kahugaw. Nangunsa man na siya naguyang ano. Ibota ang gilipiw. Gihugaw man ko. Kalaya ka? Ha? Dalibang. Ha, dalibang. Giputos man na niya iyang kain. Nangunsa na siya. Ha, namo. Wala ba tubig dito na ibi? Wala tubig. Di ba nag-ingon ko sa inyo nga magdala lagi magtubig kay in kaso nga naamoy bation, naamoy inyong magamit na tubig. May gali kaya akong giputos kaysa akong gikatag. Kalay-kalay din mo. Ayuhan na lang yang istorya na kay murag dili na gid ko kagwata na yang kahanggaw-hanggaw ka tausos. Grabe ka kabadlungon. May magbantay ko 100 ka ka. Nung ka na ni Bulket. Grabe ka. Ati man na istorya na. Ano sa masay magibuhat dito di? Ay, Kalibangon kayo sa tanan. Kailangan kayo itong sudan. na. Ang kalibangon ko yun. Paabot ako sa CR kay wala. Wala yung ganyan ko. Wala yung tubig. Kaya gihurot ni Ma'am. Saan naman yan? Napamagi mo isda. Ula di mo kanan. Kung balon na ni. Dili manas na po man akong tayo nga akong giputo. Ha? Unang tayo nga akong giputos. Doon pa kainin mo. Yati kau gawan ni bata nga. Gawan kayo. Buot ka karuna. Siya si Boy Bukit, siya si Boy Bukit, ang kabuang anak niya. Siya si Boy Bukit, siya si Boy Bukit.